Sa ngalan sa mahanog sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managa kaninya. Manausab kanimo. Mga igsoon maghinulusol kita sa ato mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulo nining santos nga misa. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaydon sa itong mga sala. Dadon ta kinaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ang
Magampo kita. O Diyos, giyatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan, diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo yung mga anak, nga buyog hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Kayang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung